magdesisyon gyud tang magpadayon. Lahutay gyud ta. So sa ako dili lang nako pod isulti unsa ning ako ang mga anyway na testimony na nako ang uban ani na share na nako. Pero nahibaw ko nga ang Ginoo nag-uban. Amen. Uban nakaya ra ni one at a time lang God. Sa isa lang. Wag mong pilitin. So naman tay limited man tatanan no. So kutob ra sa atong maabot ang Dios na ibahala. Nagsugod na po do klase niya karon ibalik kog tudlo sa Bible School. Unya nag-eskwela pod ko. Kini akong eskwela, duha ra ka adlaw ang akong klase sa usa ka semana sa akong pag-eskwela. Pero ang among gimbuhaton balik duha pod ka semana. Assignments namo ba? So mo na nga di na gyud ko kabuhi sa akong Bible. Kada na ko'y bakante mo basa gyud ko because ang need man ko nga makabasa at least 5 hours a day. Magbasa man jud ko at least 5 hours a day. Lahi po tong election itudlo nako. O niya mo na nga kuan lang ni kanang uban sa tabang sa Ginoo, tagaan kaalam unsaon pag-manage ang time. Madaog ra ni makaya ra tanan mga igsoon. Amen. So welcome sa atong panimbahon karon sa tanan nga niya. Atong mga kaigsunan kag Samar late. Samar. Bisaya lang ba dito? Kay basig may Tagalog ra ba ka ganina? Magtagalog na lang ako kaya mahirapan tayo magtagalog ngayon. Lisod kayo no. So karong adlaw ang atong hisgutan mga igsoon kining pag-abi-abi. Kristohanon nga pag-abi-abi. Now, ako na siyang duhaon ng title ani, ang pagdawat o paghatag sa pinaka the best nga pag-alagad. Nya kay taas man kay na mo nang ako ra nang giuluhan o Kristohanon nga pag-abi-abi. Unsa to? Pag-alagad, ang pagdawat, welcome nimo. Unya pag-alagad, pag-serve sa pinaka the best nga naa nimo nga ma-serve nimo. Mao ni ang atong hisgutan rong nga kabuntagon. Because nagtuo na ra bagyud tang lawom na kaayo ang atong pagkakristohanon. Nagtuo ra bagyud tang matured na kaayo ta. Nagtuo ra bagyud tang mga igsuon nga duol na ta kaayos pagkamatarong. Pero sa pagkatinuod lang hangtod sa pagbalik sa Ginoo kada adlaw gyud ta niyang hinloon. Amen. Kada adlaw man pud ang tawo makasa. Kada adlaw man pud siyang mahugawan. Katong di na makasala una na mos langit palihog. So before na ko nasugdan, magpasalamat sad ko sa padayon nga extension sa Ginoos kinabuhi sa akong mother-in-law. Nag-ampo gyud ko kinagrabihan nga Lord, nadyo ko'y dealing ni Lord para sa akong mother-in-law. Because mama siya sa akong wife pero ang akong kasing-kasing ba nga gusto jud ko nga makabalos. Yung mga anak ba, nga atiman tag ginikanan gusto jud ko makabalos. Nya kay wa man ko kabalos sa akong mamag papa. Niuna man sila sa langit. Dinaa pa man sa iyang nga side mao may buhi. So gusto ko makabalos. Ngandoy jud ko makabalik pa sila diri sa Bohol. No? Nya sakyog kabayo atong South Palm mati mani. Kabayo ato South Palm. So ang pagkristohanon nga pag-abi-abi or ang pagdawat, ang pag-welcome o paghatag sa pinaka-the best nga pag-alagad. Before ta moadto sa mga pulong sa Dios, pangutan-a daan imong kaugalingon sa dugay nga panahon nga ikaw nahimong Kristohano nahatag ba nimo ni? Because ayaw ingnang nagpangalagad ka sa Dios kung wa kay tawong gialagaran. Matthew 25 dingos Jesus ang inyong gibuhat sa tawo. Imong gibuhat diri nako. So when you serve your parents, nag-alagad mo sa Dios. Sa diyang inyo silang higugmaon, gigugma ninyo ang Dios. Sa imong himuon, sa imong sikataw, gibuhat nimo sa Dios. Ing ana lang mga igsoon. So, moadto na ta atong ukabon, atong abrihon ang atong mga Biblia mga igsoon. Diha sa Matthew chapter 10. Matthew chapter 10. Matthew chapter 10 verses 40 to 42.
So, ang diri sa screen og naay King James, nindot kayo na King James dai og wala NIV. Matthew chapter 10 verses 40 to 42, manindog ta mga igsoon. Ang Bible nagingon, ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. 41. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta makadawat usab og ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong makadawat usab og ganti nga alang sa tawong matarong. Verse 42. Og hinumdumi kini, kanang nasa imong tapad ina hinumdumi. Kadtong nagpainom bisan nalag bugnang tubig or usa ka basong bugnang tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Magampo na ta. Amahan namo nga langit nun, kaming tanan, imuha Ginoo. Og ang among kinabuhi, nga among naangkon karon, gikan ni kanimo, walay amua ani. Og ikaw ang nasayod kanus-a kami, kutob aning kalibutana. Nagampo kami karon. Nasamtang buhi pa kami, padayon mo kaming tudluan o giyahan sa among pagkinabuhi. Aron nga ang imong purpose o plano, matuman nganong imo kaming gibuhat Ginoo. So salamat Lord nga ang hunahuna o makasing-kasing, makadawat ni ining maong langit nun nga kaalam nga imong igahatag kanamo. Lord, imo ning mga pulong, ug ang gahom ni ini, susama sa gahom sa paglitok nimo nga mamugna ang tanan og namugna gayod. Kini nga gamhanang mga pulong mamuhat sa tanan nga maabot ni ining maong mensahe. Og maghatag kinig mabungahong kinabuhi, kausaban nga among maangkon og kami makaalagad Ginoo diha kanimo. Pinaagis pag-alagad namo sa among isig ka tawo. Salamat Amahan. Mao ni ang among pag-ampo. Pasalamatan ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Na Kristohanon nga pag-abi-abi or pagdawat, pag-welcome o paghatag sa imong pinaka-the best nga pag-alagad. Kasagaran mga igsoon, mositol na lang ta o kinako, dinhin ako kutob. Pero sa pagkatinuod lang, layo pa di ay. Kaingon taglayo na kay ko gitulinan pero duha pa day kalakang. Sa atong pagkakristohanon, maging tagpastor, 15 years na baya ko, pero sa pagkatinuod lang, duha pa kalakang ang atong gitulinan sa gisugo sa Ginoo. And then moingon na tag-matured naman ko diha sa Ginoo. Pero sa pagkatinuod lang, sa panglantaw sa Ginoo, wa pata na putli o pusod. Sa mga Kristohanon, dapat makasabot gyud ta karon because dili man ta kanunay magkuyugay, pero ang pulong sa Ginoo muuban na sa imuha. Siya mo'y mag-guide, siya mo'y magagiya sa imuha. Paminaw gyud mo og ayo ani. Ang Matthew, kining whole book sa Matthew, gipaila-ila niya si Kristo as the Messiah or the King Messiah. Kailanlain man ni silang purpose. Upat sila ka gospel, tulo ang synoptic, usa ang doctrinal. Ang John doctrinal, ang Matthew, Mark ug Luke synoptic. Bot gipasabot anang synoptic naghisgot ra na siya sa work and ministry of Jesus. Work and ministry of Jesus. Trabaho buluhaton. Ministry ni Jesus mo na igisgutan sa tulo. Ang usa naghisgot sa doctrine, sa gugma sa Ginoo, sa doktrina, sa pagtulunan sa Ginoo. Mao na ang Book of John. Sa Matthew, gi-emphasize niya nga Jesus mao ang King. The Messiah or the King Messiah. Ngayong ikag Messiah, mang luluwas. Okay? Muna'y gitudlo sa Matthew. That is why ang background ni Matthew was a teacher. Magtutudlo si Matthew. No? Kay si John, theologian man siya, unya si Mark, preacher,
Unya si Luke historian. Si Matthew teacher. Gitudlo ni Matthew nga ang King of Kings, si Jesus Christ, the Messiah, the King, ni anhi gyud siya, iyang gitudlo nga importante kayo ang pag-alagad. Kay bisan siya nga hari, ni anhi dili aron nga alagaran siya as king, but siyang ni anhi aron king mag-alagad. Nasabtan na to? Mag-alagad. Muna nga sa pag-send niya ang Matthew chapter 10 sa Matthew chapter 10 gisulti niya ngadtos mga disipulo nga iyahang giparis-paris iyang ipadala. Mamuhatay na sila. Gani ningon pa siya ayaw mo hunahunang ni ani kong maghatag kalinaw kay nga akong pag-anhi espada ni. Gubot ni. Gubon ani ang mga totoo, gubon ani ang mga doktrinang dili iyas Ginoo. Gubot ni. Muna nga kusugod kag pangalagas Ginoo, relihiyoso kayo mga katigulangan, siguradong gubot na because ningon na daan si Lord ang akong pag-anhi espada. Ayaw mag-expect nga ani nga church magmalinawon ta tanan. Because espada ang pag-anhi Ginoo. Tabason, bughaon, putlon, proningan gyud ang mga butang nga hiwi. Di gusto ang Dios nga nias atong kinabuhi. Amen ba? Ingon siya atong sugdon mga igsoon, kining pagpangalagad nga atong nasabtan, kanang musitol na ta nga okay na ni, enough na ni. Ka-join ko prayer meeting, kasimba ko, pagpangalagad na ni. Pero sa pagkatinuod lang, dapat na agyod tay, masabtan before ta mo pauli, nga kini di ang pagpangalagad, naa ni siya, tanan nga mga buhaton sa tao, para sa kamayaan sa Ginoo, na siya gitawag og extra grace. Extra. Extra. Na? So, di ka mahutdan kay naay extra. Sa pagpangalagad po, naa po kay gitawag og extraordinary serving. Moingon na gani kag extraordinary serving, palabuan nimo kanunay ang kasagarang maurag yun na siya ang level. Di ba? Gitudlo na ni Lord, kung naay magpahatod nimo ko sa kilometro, pakapili ko sa kilometro. Ayaw lang himo asbas kay masuko na imong dili na ko nya imong gipakapina. Dito hunong sunahan masuko na. Nya ningon siya kung naay mo hangyo nimo ko sa kabutang ayaw balibari extra grace na siya. Extraordinary sa serving pod mga igsoon kinagrabehan. Nakaingon gyud ko Lord, kay napa ko sa Negros gauli na ko sa buho Lord, makaya ba gyud ka nako Lord. Eskwela na si Kizaya, nagtaas ang iyahang tuition. And then klase mo balik na pugog tudlo Lord unya nana poy nay sana kanang eskwela sad ko ulo ka unya church ngana nya karon kay murag hudyat na ba nga hala masugdan na gyud na nga ministry katong Sabado last Saturday nagkita na jud mi sa kuan pero ang ako lang mutabang ra gyud og palig-on pasabot di na ko ang kunon ang tigom mutabang lang gyud ko palig-on og pasabot so and then daghan kay kog basahon. Grabe kayo nga siyog basa og Bible, diha nako nakit-an nga grabe. Lumia man kaayo ni. Induta man kaayo ni. Kay bisan pag sige na nimog nabalik-balik nagbasa, inigbalik nimo sa sugod na poy bag-o. Induta man Moto nga lipay kay ko nga excited ra pod bahala magkinaon sa ang Dios na ara gina sa kanunay nagauban. And sa dila po dito sa Negros, ala ampo lang kita kay wa man tay mahimo. And kapoy bugat, di nakakasabot, maglibog na ka, pero anak nga tayo masukod kung nagsalig bakas Ginoo. Because pwedeng mo sunod ta sa Diyos, kung dasig ta, wa tay problema, wa kay gikalibgan, wala kay pagsulay. Lami kayo mong sunod, Ginoo, lami kayong ambak sa pagdayig. Pero kung puno na ka, overwhelmed na ka, diha makita kung magsimba pa baghapon ka. Amen? Sa kikaingon ko na, matest kung tinood ba ka na igugma, sa diha nga ang tao, guulan, lagot ka niya. Diya man na matest. Matest ni mo, kung tinuod ba nga pag-alagad, kung kapoy na, uga na, ugwa na gana. Diya na matest ni mo mga igsoon. So, kini nga pagpangalagad, naa siya gitawag og extraordinary serving. Og dapat ang mga Kristohanon, makaangkon ini, pareha aning nanghatag og tubig. With eyes pa ha? 42 ko na, verse 42, sige. And if anyone gives even a cup of cold water to the one of these little ones because he is my disciple, I tell you the truth.
he will certainly not lose his reward. Kato, panalanginan, tapos Ginoo, gwapa kayong asawa. Aw, bay, kisig hatag. Si Rire? Katawa si Silin. Hello, napa mo? Service good, serving. O niya, moabot pag yun sa punto, nga katapusang butang, nga para na lang nimo o para sa imong anak, i-challenge pag yun ka ni Lord nga, gamita sana sa pag-alagad. Masubay na to ni tanan mga igsoon. Wala ta makasabot ani. Ang Pilipinas, naatay culture nga nindot kaayo. Mahitungod sa pag-abi-abi, sa pag-welcome o pagpasalamat. Kitara ang nasod nga magbutang-butang dayog welcome diha sa atong balay, pero sirado kanunay pultahan. Bisan ang tumbanan, gibutangan ang tiles, gidekorasyonan og welcome. Maayong pag-abot. Dayon sa malipayon, di ba? O niya, muadto ka sa kini mga pantalan, mga seaport, airport, nakabutang dito, thank you for coming. Maayong pag-abot, welcome. Pero ang mga dagway na So, ang word na lang ang nag-welcome kay ang mga tao na nag-isog. Amen? Ayon yung wad nga culture, every time humas panimbahon, giusob ra ba na sa COVID. Pero ang atong culture dire, every time humagsimba, maglamanuhay, maginaksanay, and then humans COVID, nangagahi ang liog. Humagsimba, iyahay na lang pangita gate, gay nga na nagahi na ni liog, padong nas gate. Wailing iyay. Amen? Dapat pagtanaw ni mo, uy, bago man iduula, lamanuha, pangutana ko sa ngalan, isuwat tayon sa gamay, inot tayon. Unya, itunol dire sa lamisa, dire sa pulpit. Pastor, hininguban og simba, mabasa na to yung pangalan, ato na yung pasalamatan si Manding Pining, praise God, karon atong nakahimamat na, wag yun. Yahay ratag pangalagad sa atong kaugalingon. So karong adlaw magbago na ta, kana sa imong tapad, nakanusam ka magbago. Sultiig tarong ba? Las dos taron mahuman. Inakanusaman ka magbago. So ato ning sugdon mga igsoon, paminaw ha, before ta magtapos sa atong panimbahon, i-check nato ing ana ang bagyutas pagpangalagad. Ngayon kung Gerson ganiya, pilam na sukod atong balay ni kuan kay basig makapangalagad ta. Nga naman. Because ang uban magsig pangita og kwarta aron mga dato, ang mga Kristohanon mangita mog opportunity kanunay nga makaalagad. Imo man ay tawag ni Lord sa atuang mosunod tas iya ha. Ang iyang pag-ani pagpangalagad. Now, atong i-compare karon ang imong naila-ila nga mao ang imong kaugalingon nga grabe ka maalagaron ngadto sa mga tawo nga naas Bibliyang nagpangalagad. Atong tan-awon og naduol na bata. Or ato rang ulo ni duol. Naminaw pa ta. Nasuko na lagi ng ubandaan. Aritas Genesis chapter 18. Tanawon nato mga igsoon ang pamaagi ni Abraham sa pagpangalagad. Wala man niya nakaila ning iyang gikaatubang. Genesis chapter 18 verses 1 to 8. Genesis chapter 18 verses 1 to 8. Kung wala mo i-Bible na dire sa screen. Ningon diha nga the Lord appeared to Abraham near the great trees of Mamre while he was sitting on the entrance to his tent in the heat of the day. Na? Ang Ginoo mipadayag ngadto kang Abraham. Timan ini nga ang Ginoo pag magpadayag siya ngadto sa tao, mogamit siya og tawo or anghel. Pero ang iyang gisulti, siya ang nagpadayag sa iyang kaugalingon, pero nagagamit lagi siya og tawo. Amen? Pastor raman na, tawo raman na, pareha raman na nato. Kisa na gamiton ni Lord nimong mawali ang baka?
Sungayan ka. Ang Gigno, may pakita kang Abraham dito sa sagradong mga kahoys ni Mamre, naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tolda sa udtong tutok. Manay pasabot, no? In verse 2, pagtanaw niya sa unahan, nakita niya ang tulo ka tawo nga nagbarog. So ayaw magtuo ang mga angels nga nagsiga kuno sila, nagsidlak, kuno mga kilat nga may mga pako. Grabe mo kutang mag-imagine. No? Nagpakita. Literally, pag nagpakita sila tawo, ang ilahang porma, mura rapod og tawo. Pareha ni Kristo, Dios siya, may ani siya, pero nagpadayag siya, ingon nga Dios, ngadto sa tawo, pinaagi pod sa persona nga tawo. Naminaw pa ta? So nakita niya ning tulo ka taong nagbarog sa unahan. Of course, si Abraham wala kaila. In other words, strangers. Kabantay mo dugay na kagsimba diri sa church pero mura ra gyapon kag bisita. Hindi man ka kamaong mo abi-abi, kanang tagbalay mo man mo abi-abi, di ba? Tama? Ikaw ra gyapon laman noon, masukog di laman noon. Kapaita. Busa, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo og mihapa siya sa yuta. O verse 3, tanawan ning pagpangalaga niya. Verse 3, mingon siya, Sir, andam ako. The word said, andam, prepared. Ha? Andam siya. Ingon siya nga, andam ako. Sa pag-alagad kaninyo, busa, hapit intawon kamo sa akong balay. Grabe, no? Wala niya kailham, pero welcome ato mo sa mong balay. And unya, masabtan na ito unsay culture sa mga Hudyo. Muna lami, mahigugmag mga Hudyo. Amen? Nisir ni si Manding ba? Verse 4, tuguti na, welcome, ato tas balay. Ayaw, pakyasa ba? Ato kitas balay. And then, ingon ang verse 4, tuguti nga magkuha ako og tubig aron makahimasa kamo, hugasan ng tiil. And picture ni sa John chapter 13 nga si Jesus nanghugas sa mga tiil sa iyang mga tinunan. And He is the King. Hello? Giisip niya nga makamo mas bililon o mas labaw pa mo kaysa sa hari. Kamong mga tinunan. Ing ana ang pag-alanggan nga gipakita, tuguti nga makuha kog tubig. Aron makahimasa kamo og makapahulay kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Alandongan no? May aircon sa una. Why guest room? Why Hinan? Why Bellevue? Hello? Sabi ko, someday Lord, na ko'y inviteon nga speaker nga gikan sa ubang dapit. Akong pahigdaon adto sa Hinan. Ug natay blessing. Amen? Ug wapod. Hinan nang gyapon ning among sala diri na unsa mo. Verse 5. Ingon na po siya sa verse 5, magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo og makapadayon sa inyong panaw. Andam ako sa pag-alagad kaninyo, kay mianhiman kamo sa akong mianhiman kamo sa akong balay. Sila mitubag kun mao kana buhata ang imong giingon. Kini mga taong iserve ka, i-bless ka, sila sad nagpugas. Sila sad na ay umaabot nga ani. Munang nagtanom sila, nag-alagad sila. Katong magsigig. By the way, mga igsoon, kung unsay gitanom sa tao, munay anihon. Amen? Nagtanom kag pag-alagad, maalagaran gyud po ka. Tabang kasi mo isig ka tao, nag-seed ka financially. Asa man na? Proverbs 11:24, tawo ka nga way pugong-pugong sa pagpanghatag, nag-anam kag kadato, apan ang tawong nagpugong sa angayang ihatag, mahimong way nahot. Mo na ingon. Because unsay imong gitanam maoy imong anihon. Now, paminaw og ayo, haron ta makasabot. Young people, mga bata, paminaw. Nahuna ra ba natong matured na ta? Human ani nga term, next term, gutom kayo ta. Bisag unsay may tabo. Sampag unsaog magic ning atong economy, gutom kayo ta. Why? Ni atas generation karon nga ang mga tawo di na mohikap og yuta. Ako mong pasabton og kayo ani. Kay sa Bible
tun-an nimo kaayo ang Bible ug ang history sa tanang gera mao gyud ni ang himuon sa Ginoo. Pag-uli na ako sa Negros, ang Valencia, Bacong, Darwin, Sambuanguita, Shaton, og kining mga lungsod sa south og sa dito sa south og paingon sa east. Grabe ning tanom og mais. Kini nga mga lungsod. Pero pag uli na mo, bisag kay diabetic man ko, nangita mig mais. Ang mga tiyangge, bisag asang lungsora, walay mais. Sulay mong suroys buhol og naabay mais. Wala na. Natabo. Kabalo mo kung sa'yo nahitabo. Kung naa man galing harvest, kompetensya na ang baboy og manok. Kaya mo na panghimo og feeds. So less na kayo ang galing og ibalingya sa palingke. Ang pangutana nga anong wala ni weak og ayo ang atong agriculturist, ang mga mananumay. Because ang mga farmer gi-membro sa purpose. Kanang mga nasod nga nangahugno, maunay rason. Wanay magkugi og hikap sa yuta tanom. Nga naman, na naman sila madawat. Second reason, ga-import ta. Ang Japan, ang South Korea, ang Thailand, kita maoy nagtudlo nilag farming. This time sila ang gapakao nato, gabaligya. And this year, kabalo sila, advance kay sila, giproclaim na nga grabe ang gutom. Humayra ang ilang production. Nagtanom daan silang mais. Kay giproclaim man, gisulti naman daan, nga naay coming nga El Nino. Grabe sila. Ang mga Pinoy, cellphone ra may gigunitan. And dili na ni masolve nga kagutom unless na ay dakong gira nga may tabo. And that is why ang umaabot nga dakong gira, that's for para na sa kaayuhan sa tanang kanasuran. Na may kwarta, palit lang. Pero kung naay gira, stop man ang tanan nga import. Ug di ka magtanom, patay ka. And that is why nindot yung gayong mahitabo yun yung gira. Because sa Bible, ang paagi ni Lord nga ang mga tao mabalik sa ilang matarong nga panghuna-huna, agion sila gira. And that is why, sabi ko, nindot ba pong magira, no? Samot nag-survivor ka, in the future, nagilon kasi mo mga apo, anak, sa World War III. Kining akong dunggan, manay nakaingon, igo, nagbala. Pero maigo po ka, maapil po ka, langit na pa dong. Amen? O karon nagsugod sa Iran. Because ang pinaka-leader sa Hamas napatay man. Lahat itong presidenteng na-crash sa Iran. Ang leader na pod sa Hamas karon ang napatay. Tanan nga mga posibleng iyang adtuan sa Iran, gipredict na daan nga, diha gina siya padong. So gitam na nadaag bomba to iyahang adtuan. Pag adto niya dito, mura naman siya apartment or rest house, boom, patay siya. Og niingon na dayon ang Iran, na ami bantay lang gyud mo Israel kay bugat kayo ning among panimalos. So, sugo dayon si Biden nga, okay, biyahe na. Full force. Biyahe na ang mga asset. Ang naval force sa Amerika, padong na sila sa Israel. And 72 hours ra, magsugod na ang World War III. And kita, wala tay alamag. Kabalo mo, kinsay makakancel ra ana si Lord. Wala tay alamag, kay wa man ko tay tanaw-tanaw. News, ang atong gitanaw, sinayaway sa Facebook. Pila kabok nag-like sa imong post. Asa ning mga content nga mga linaagay, kinsa ning mga vlogger nga mga ana man na. Sige ra sunod ta na, wa gyud ta ga monitor og unsa nay kahimtang sa atong nasod. Imagine pila ka taon nakaana gyud ko grabiha nakaayo ni. Pila ka taon nga wa na gyud farming.
Yung mangutana ka, asa naman sila? Bisan ang among ang dapit, akong papa nagtanong magtubo. Magproblema na sila, mangita og muhawan sa katuban, mamunglay sa katuban, nga naman, purpose na. Magtungit na lang sila, abot og hapon. Kaya nga naman, hatagan magkwartas gobyerno. Ang problema, naabay gasulod sa gobyerno. Pastor, pero gamay lang, kay gikurap. 1 billion nga tax, hatagan rag 100 million nga tax. Mas dako ang gagawas kaysa nagsulod. Asa pa dong ang nasod? Hagbong. Makigira pa ta sa China. Balik ta. Ato tas pag-alagad. Di naman, kay maghuna-una man tanan og aircon nga opisina. Dapat ingani gyud. Wa naman siya maghuna-una. Si Joshua, asa Joshua? Si Joshua raman tingali naghuna-unang mag-farming. Ang nindot nga investment karong panahona, magtanom gyud ka. Sa panahon sa kagutom, ikaw may madato. Magpila ng mamalit nimo palit kog tawong. Na? Apilon pagpalit og. So, balik ta. Kuyaw kayo ang ilang gisgutan nga pag-alagad mga igsoon. Kaning biblikal nga serving, kurat kayo. Kanang tao nga wa ka kaila, pugso nimo dayon sa balay ba? Unya, ayaw, hugasan ako yung tiil. Niya, pakanon. Musulay gani mog sulod og mga mahalon kayong hotel sa, o sige tawag ka ng front desk, sa front desk pa lang makakita yung kag kanang pag-abi-abi nga kinagrabihan. Hi sir, good morning. Ana sila, lamia po na. Pero gibayran na sila arong mo serve og ingon ana. Sulay mo katong public hospital. Kanang kaanak ko nakasaka. Sakit na kayo nurse. Saka na ba? Nya ikaw na kaanak ko na kay kasakit kayo maning kamot pa jud kag saka dito rin. Tikang. Ay, sitaw na. Giutong. Pasag singkahan pa ka. Ikaw pa hilimat yun, ikaw pa singkahan. But ato kag private nga hospital, wala lami ano? Istoryahon pagkagtarong sa doktor. Ayun lang. Tanan na ay paglaom. Lami kay sila. Amen? Pero dagko nagbayad. Medical center sa Siliman. Ace Hospital. Na? Kinagrabihan. Lami kayo ang ilang serving. Pero may bayad yan. Na ay bayad. Kasulay man sa kung adto o ka ng henan, grabe doon. Pero ang bayad po lagi. Okay? Sa Bible, kinagrabihan. Most available nga na sa ilaha, himuon nila, ihatag nila para ipa-feel sa ilang bisita ang pinaka-komportable kung mahimo ka ng komportable nga wa pa sila nakatry. Wala nila na-serve ang ilang kaugalingon sa ingon ana. Mao na ilang himuon para sa uban. Mao na ang biblical nga pag-welcome o pag-serve. Kita di na ganita mag-serve, gusto patag magpa-serve. Kaya ang pinaka-importante nga ministry sa church, kanang usher. Mag-usher it. Nga nauntay mo, uy, taga-asa ka. Salamat kayo nakauban kita karon sa imungan. Welcome. Sige, ato lingkod sa ana ha. Ana sa kayo. Sugod na ni Ron. Las 9 ni sugod. Late man ang upan po. Nauntay ing ana ba? Ang problema kayo, maghuwat man pong ingnon. O doon na kay ingnon, duhara ka Sunday. Pag-usher, sige pastor, may blima, duha ka Sunday ra. Naunsa day mo? Batanawa sila. Inigduna sila mga hayupan nga ginaraise. Ilang pilian ni og mga maayo kayo, tambok kayo, kaning inig panganak. Ang pinakamaayo, ilang gamiton, number 1,
ihalad ngadto sa Ginoo, og ang laing pinakamaayo ilang gireserba nga kung duna sila'y bisita, maoy ilang himuon. Maoy ilang itanyag. Munang magbuhi gyud sila mga hayupan. Lainon gyud nila ang para sa bisita, ang para sa pag-alagad. In other words, kanunay silang naguna-una nga ang visitor, ang ilahang kaning mga strangers, maabi-abi nila sa pinaka the best nga pagpaagi sa pag-abi-abi. Nakuha na to? Nasabda na to mga igsoon? Tanawa ta karon, wa na ta nagkailhanay. Magtagbo ta bisag asa di na magkailhanay. Nya dugay ra mong kauban sa church. Why? Di man mo magabi-abihay. Mura mo tang mga kanang bitaw mga kabayo, mga igsoon nga gigaguyod og karwahe. Naa sila mga tabon sa ilang mata. Nga dili sila kakita sa right or sa left, ang ilang makitaan ang straight ra gyud, ang unahan ra gyud. Mura taging ana. Kabantay mo ana? Hello? Unya ang atong tagdon katong tuwa sa layo, ang naa sa tapad di tagdon. Pag nakagunit kang cellphone, huy, kumusta mga kagwapa kay kaning imong gipost? Wow, so beautiful. Ang naa sa tapad, wa gyud lingi ah. Bilingi ako no be? And tanawag ni unsa si Abraham. Now, ningon siya, let me give you something to eat. Tuguti ako sa pagkuha o kanang makakaon mo. So you can be refreshed and then go on your way. Mabaskog mo o makapadayon mo sa inyong panaw. And kabalo mo kitang tanan dunay panaw o kitang tanan gipangkapoy and we need someone nga mag-abi-abi nato. Di kay sige ra kagpaabot kanusa ko kutag doon. Kinsa koy mo abi-abi? Hoy, ikaw na'y panagad. Wala lagi na higugma na ko. Pangitaig verse sa Bible nga nag-ingon, panghitag na higugma. Wa kay makitaan because the Bible says love. Ikaw ang muhatag sa gugma. Wala nag-ingon ang Bible nga pangitag mo alagad ang iyang gisugo, pagpangalagad yun. And sometimes ang atong ganahan, mo di ganahan ni Lord. O ang ipabuhat ni Lord, di ta ganahan. Amen? Ang tanan nga ayaw, di ka ganahan, pero ikaayo ni mo. Ang giingon ni Lord. Nga ayaw, ang tanan ni Lord nga giingon ni Lord nga kinibuhata, di ka ganahan, pero mauhon ta na ikaayo ni mo. Pero ang giingon ni Lord nga ayaw ni buhata, mo imong ganahan. Ganahan karon, suffer later. Gaantos ka, lamia, ganing paklay, lamia, ganing mong liso-liso. Maglakaw ka, magingana na ka maglakaw. Gi-arthritis na di ay. Nya kabantay mo ana, ug na kay arthritis, maabot gyapon kag mangga og pangumpra. Makinaon sa dito pas bikyo, window shopping. Pero ang problema ning arthritis mo samot mangyud ni og Domingo. Pag Domingo na mo samot ng arthritis. Pangutan na, asa mo siya wala simba? Pastor, sakit yung tuhod. Dito mo lang ito sa bikyo, gapon. Nabuking. Now that you have come to your servant, kini si Abraham wala niya pakiasa. Uy, opportunity ni. Di ko gusto nga bilibaran ko. Di ko gusto nga kining oportunidad mawala. Di ko gusto nga kining blessing mawala ni. Opportunity ni. Na ay maayong yuta na ako'y liso. Opportunity, di ba? Amen? Di kay maayong yuta. Bahala ka diyan. Gikaw nagliso. So di siya mo sugot. Ingon siya karon lang. Pagkakataon nga nakaanimos balay. Di na siya kada adlaw nas yung balay. Di pa rin mong anak nas yung balay kada adlaw pero bisita o kinaiya. Kabalo mo sa nang bisita? Lingkod na, di mo tabang. Amen? O mga asawa, natin mga bana, marag mga bisita, no? Mga bana, kumusta mo? Yung mga asawa, marag bisita? Nigawas na ng imo nila. Love, kapoy na kayo ko, love. Mao ba? Kapay labunan, panglaba. Nya siya, tagas na kay kuko.
Ingon siya ngayon pa, karon oportunidad ni, tagsara ni, maybe di na ni may tabo, otro, karon na yun mo nakaani, dali. On there is a church, mga igsoon, bisan pag na ay budget or wala, basta na ay bisita maabot, sigurado yun na. Nga natay gitawag og BDO. We always find ways. Nakaudagan na to kasi bilin pagkuha dito ko parang mga tag-as pa ni silang sugar. Natay paagi kanunay, nga naman, opportunity to bless. Niyon sa si Lord nga to kang Abraham, Abraham, I will bless you, aron may mo kang blessing. Kaya ka pinagpala ni Lord, aron ka may mong pagpapala ng iba. Ang problema, panalanginan kay, pag garbo minun mo, tanawa ko, wakay blessing, kura. So very well, they answered, though as you say, buhata. Next verse. Ingon ang verse 6. Tanawa verse 6, no? So Abraham hurried unto the tent to Sarah. Gadaganda yun siya, giadto niya ang asawa. Siyempre ang asawa, baya gagunit sa budget. Naon sa mo? So di ka na ng asawa, sige na, kay tagsya ka na. Para manis gatas, igin na. Asa mas mami, oy, nawala man. Adto niya ni Sarah, quick, he said, pagdali. Get 3 sayas of fine flour and knead it to bake the bread. Some bread. Ingon siya, kanang paghimo, pagluto na yun. Pagluto na yun. Hello? Di kay padong namugikan, ari sa unta taman ni Otto, galungag ka, galungag. Padung namugikan, o saan mo inong, wala gid lamang kakapan ni Otto, natural. O ako'y bisita, inong ka natural. Ga-prepare mo dahil kag, and makaulaw, Christian ko, Christian. Makaulaw. So patunayan nato ang atong pagkakristohanon. Amen? Gawas atong kada adlaw, mamisita na lang. Bisita ta ato kay makasave ta. Ang dami nag-orinola. So what's next? Ingon ang verse 7. Ang verse 7, no? Then he ran to the herd and selected the choice. Nagpili siya sa pinaka. Katong mga tambukon yun kayo, mga healthy kayo, nga mga walay sakit. Kanina lang atong ihalad rong Thanksgiving kay ihid. Ibaligya rin kuhan kay sayang po. Muna atong sa Ginoo na kanina sila Tanawan ng ilang serving. November 2 mantingali ang atong Thanksgiving kay most available time para sa tanan mana. Inig abot ana walay magproblema. Why? Usa ka tuig kang nangandam. Amen. Usa ka tuig kang nangandam. Magproblema usaon naman nang wala man gyud. Di na lang ko joy. Naunsa man taon na? Tender calf and give it to a servant. May mga sulugoon siya who hurried to prepare it. Iyawa ninyo. Kaya na atay bisita. Kisa man na sila, Father Abraham, wako kaila. Ato na timanon, kay wata kaila. Imagine na sila. Amen? Na, tanawan, na yung matos yung balay. Na ako'y manghod. Kining akong manghod nga babae, ay kung grabe ragog po ka maluluyon. Kaya every time nga naay magsuroy-suroy nga namaligya, maluoy mo na siya. Bisag di niya gikinahanglan, hotdog palit. Nagapasan og mga payong, ako nang kapasan og mga silhig, maluoy gina siya yung paliton. Kato nga kwarta kay naon ta siya gibadjitan na to. Bisag duyan, kanang duyan bitong ginama nga duyan nga nay duha ka kahoy nga bitayon nya magpahangin rin duyan lalong mangga. Pasan dayo na paliton. Ang grabe jud kayo. Ano ko nang ingana gud ka? Na usahay dapat kabaw po kag usaon nimo pag pero pag ma-realize nimo pag-alagad ba gihapon na. Mupalit man gani kas dagkong mall mga dato na nang tagiya kana ano ang nanginabuhi.
Aron na ray palit bugas. Naapa ta? Wa ka kabalong pagpangalagad na. Amen? Katong mga tindahan, nga wa pa niyo virus yung utang pag na may kwarta pamayan mo kay pagpangalagad na. Kay sa panahon nga wala gyalagaran sad mo nila naon sa day mo. Sag dirag di ta mo bayad, i-bless ra po na ni Lord sila. Nalanginan na ni Lord. Labi nagkalimtan na lang. Hoy! Naminaw lagi mo? Kung naay kwarta, adto mo palit sa ubang tindahan. Kung naay kwarta, ari mangutang sa iyang suki. Wala, nakanahimong servant, anak. Wala kanahimong blessing. Naminaw pa ba ta? Amen? So dali, andaman niya. Next verse. Ingon ang verse 8. Sige na mong ngisi ha. Hopefully nakaton mo. He then brought some of curds and milk and the cup that had been prepared and set this before them. While they ate, he stood near them under a tree. Mura siya katong naa sa Cebu nga gitawag og sir, gipatindog tong. Kabalo mo na, ningon dito, dili ni yaga-yaga, no? Pero ngano ka itong i-post niya? Ingang ka ng mga tao nga dili mo angkon nga laki, sipaan ang atubangan, di ba? Mo angkon na nga laki. Grabe po ni siya panghuna-huna. Dugay nakagets ng uban. Sagdi lang, ugma, makagets mo. Gipatindog niya, kay gitawag siya og sir. Babae kay kog suot. Ang haba ng hair. Nya tawgon ko ni mo, sir, natural, unsa di ay itawag ni mo? Nga ma'am raman og sir. Naay ma'am, sir? He raman og she. Naay her she? At tanawa siya, oh. Tanawa siya. Ang pinaka-the best nga harina giluto, giserve. Ang pinaka-the best giserve. O niya, nibarog siya. Sige, kaon mo. Ayaw mo, kami wami problema. Kinarami diri. Kaon mo, bakit tagsargin mo? Taga-asam na mo. And ingon ang Bible, nagbarog siya. Amen? It means naghuwat. Basig na pa mo i-request. Tubig. Basig royal. Ha? Hindi mo taga-sugar mo. He stood near under the tree. Paabot siya. Sige, pangaon mo. Tawagar ako. Unsa man, sabi, yung gikinahanglan. Or nagunit pa ni siya og tukog nga may plastic nga ginunting-gunting kay nga na paglangaw. Gapangalagan. And sa biblical nga serving mga igsoon, layo pa kayo ta. That is why di ta kapang hambog. Musugot mo sa dili, bahala walay pundo ang church, bahala walay matigom ang church, abli lagi ng church. Bisag kinsay na adire, og di katabok anang pantalan, kay walay bagyo na di agway kakatulugan, pauli mo rin Lourdes, pwede magbuklat na direk sidlak sa sawog, ari ta matulog. I-open. Di na mo ganahan manghigda dito sa inyuhan, diri mo higda. Dalay yung pamilya. While they ate, he stood near. Under tree. It means extra grace na. Na-serve na ang tanan, pero di apa ko. Basig na pa may gustong request. Hindutan, no? Kabantay mo, anak? Walay bayad na. Walay bayad at his own expense. Yang kaugalingong kago, gasto, suhols mga bagbalantay. Kita pag nakahatag o gamay, grabe ng garbuha kayo. So karon mga igsuon, dapat gitang mahigmataan. Sunod ang iyang pag-umangkon, mao si Lot. Chapter 19. Mao gihapon. Chapter 19 verse 1 to 3. Genesis chapter 19 verses 1 to 3 sa pag-abot sa duha ka anghel. Dito sa Sodoma, ni anang pagkagabi, naglingkod si Lot sa ganghaan sa syudad. Sa pagkakita gayod niya sa duha ka tawo, mitindog siya, misugat kanila, mihapa siya sa ilang atubangan. Verse 2, og miingon, ania ako aron sa pag-alagad kaninyo. Wa man ni sila kaila. Because ang ilang culture di ay,
Bless, always silang naguna-una, bless kaayo silang makaalagad. Amen? Feeling na to, bless na tang gialagaran ta. But sultian ka na ako, mas bless nang nag-alagad nimo. Kung mahimo hapit kamo sa akong balay, makapanghimasa kamo didto og makatulog ugma sa buntag makapadayon kamo sa inyong panaw. Apan mitubag sila, daghang salamat na lang. Anhira kami matulog dinhi. Nibalibad. Kita og balibaran ta, dali kaon ba? Ayo ra kay busog pa ko. Ay, thank you Lord. Gamay ra ba gyud among luto ron. Og ni kaon pa na, dako ra ba gyud nagkaon. Ay, salamat. Pero siya gibaliga, kabalo mo kining mo extraordinary nga pagpangalagad, bisag di magpaalagad, pugson gyud. Kana bang moingon Zerson, man ako kaon pastor. Awa ko kita, dali kaon ta, di ay ko ano, usam dayon yung ikaon monggo. Walay monggo dali. Di kay mukaon ka? Hala, pangutan-on pag yun. Na nibisita sa inyo, namahaw na ba mo? Anong mangutana man ka? Amen? Wala ka ga-prepare og pagkaon, yung mangutana kag namahaw na ba mo? Hello? Ug wala ginoon kay wa na gyud mahimo. Tingnan na lang gyud nga grabe gyud ko kadalit ninyo karon og unsay akong makuan kay ting mao po mi bugas. Ana lang. Ni maara mas among nawong. So, ningon sila ayaw ra dito sila sa plaza lang matulog. Verse 3. Apan mi padayon si Lot. Lahi ni si Lot na ni ang pangumangko no ni Abraham. Sa nipadayon siya sa pag-welcome, sa pagdapit, gipugos niya. Ningon si Lot, no? Nipadayon siya sa pagdapit kanila og sa katapusan miuban siya kanila ngadto sa iyang balay. Nagpaluto si Lot og pan nga walay patubo og naghikay og maayong pagkaon alang kanila og nangaon sila. Mao ni ang biblical nga pag-welcome o paghatag sa ilang pinaka-the best. Tanaw na to ang last verse. But he insisted so strongly. Pugos, ayaw. Dili, pwede. Daganang lamok dire, mga dinggi mo. Unya, ayaw tagkumbiyansa. Kaya wata kabalo na nga tulog mo dire. Unya, gikawatan ba mo diha or tripan mo. Di, atos balay. Ayaw kabala ka na. Itay, makidaan dito. Pagkaon, giandam dito. Nindutan nga serving, no? How I wish nga ako pod na ako'y kasing-kasing nga maingon ana, no? He prepared a meal for them. Baking bread without yeast, and they eat. Kaon sila. Biblical serving ni. And notice that ang reward ni Lot ani giluwas siya gikas pagkasunog sa Sodoma ani nila. Sa chapter 18, unsay reward ni Abraham? Gitagaan si Abraham og Isaac, si Isaac gitagaag Jacob, si Jacob gitagaag 12. Nahimong usa ka nasod ang reward ni Abraham tungod sa iyang pag-abi-abi. Tungod sa pag-welcome ni Abraham, usa ka nasod ang iyang reward nga kaliwatan bisag tigulang na sila. And next, moadto ta sa 2 Kings. Sa 2 Kings mga igsoon, chapter 4. Dunay usa ka dato nga babae apan walay anak. 2 Kings chapter 4 verse 8. Ang alagad sa Ginoo nga si Eliseo miagi ni adtong dapita. Ingon ang verse 8, 2 Kings chapter 4 verse 8, usa ka adlaw ni ana si Eliseo miadto sa sunam diin nagpuyo ang usa ka babae nga dato. Giagdas siya sa babae sa pagkaon busa matag-agi niya ni adtong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babae aron pagkaon. Grabe no? Welcome, gipakaon, giserve. Verse 9, og ang babae miingon sa iyang bana, nasabot ko nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. It means sulugoon sa Dios. Verse 10, maghimo kita gamayng lawak didto sa atop og butangan ta kinig higdaanan lamisa lingkuranan og suga
aron nga inig-anhin niya makapahulay siya. Tanawan giunsa nila pag-welcome. Naghimo sila guest room. Gi-furnish nila. Tanan nga gikinahanglan, higdaan, lingkuran, lamisa, suga. Giing-ana ra sila pagka maabi-abihon. E naatay culture nga nindot mga igsoon mga Pinoy. Ang atong mga habol, walay laba-laba, mga unlan, gimapa-mapa na. Gisi, busluton nga mga habol, nasunog sa katol. Pero naatay gitaguan nga mga punda, mga unlan, o mga habol, nga nanimahong naptalina. Katong white bitaw nga marag circle, nga ibutang nimo sininaan, aron di po ok humot. Naptalina. Ano sa ngalan na? Why? Because og naatay bisita, naatay ipahabol. Di ba? Nice kayo na. Karon nagkawala na. Kaya na yung mga bisita, basig kidnapper na basig ma-scam taan basig killer na basig gikan ni prisuhan. Nga na naman taron. So nawala na siya. Verse 11, usa ka adlaw ni ana, mihapit ang propeta og misulod sa lawak og mipahulay didto. Unya, miingon siya kang gihasi nga iyang sulugoon. Sulugoon ni sa propeta ha, tawga ang babaye. Og sa diha na ang babaye, si Eliseo miingon kang gihasi. Pangutan na siya kung unsay atong mahimo kaniya, agig balos sa iyang nahimo ka nato. Always yun ang naay balos. Amen? O niya, aduna ba siya'y buot ipasulti ngadto sa hari o sa pangulo sa kasundaluhan. Ang babaye mitubag, hamugaway na ako sa akong kahimtang dinhi uban sa akong kaugalingong katawhan. Si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya. Gahuna-huna gid siya, unsa may ato pong mahimo. And then niingon si Gihasi mitubag, wala siya'y anak og tigulang na ang iyang bana. Sa to pa, mamatay na ng iyang bana kay tigulang na. Maginusara na lang siya kay siya'y anak. Ingon ang verse 15, si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha ng babaye, verse 16, si Eliseo miingon, sumad karon. Unsa matang pitsaha karon? Unsa pitsaha ta? August 4, 2024. Inig August 4, 2025, sumad. Muna kitawag og sumad. Parehong pizza o katuig takdo. Anniversary. Ingon siya, sumad karon, magkugos ka anak nga lalaki. Ay! Napa mo, naminaw mo? Nganong di man ta kanang mag-abi-abi, nga naman tayo gante. Ingon ang babae mitubang, dili, propeta sa Diyos, ayaw kog kumidyahe ba? Ayaw kog tiawi ba? Kanang tiawi sa amua, kanang joke-jokan. Kanang imong palaumon ba? Unya, di ay nimo pakaslan. Amen? Munang ayaw mo, sige, asyong pod, ano di mo mag-uol pag-ayaw. Kasi ayaw ko himuang mag-assume, maglaom sa wala. Verse 18, verse 18, verse 17, apan nanamkon ang babae og nanganak og lalaki, sa gitakda nga panahon sumala sa gitagana ni Eliseo. Unsa man diin man nagsugod? Pag-welcome og paghatag sa pinaka-the best nga pag-alagad. Mangutan na nimong kaugalingon na ana ba karoy na alagaran bisag usa lang. Naaba. Or imo ra siyang gipaila-ila sa Ginoo human ipasagdan. Amen? Walang-wala sila. Piluin lang ihatag ang unsay naa nila agig pag-welcome o paghatag sa pinaka-the best nga pag-alagad. Without knowing, ikaw Abraham, wala lang yung kakabalo nga ang imong gialagaran tagalangit. Ikaw isa ako ang yung kakabalo nga ang imong gi-welcome, gipatulog, gipakaon, gipapahulay tagalangit. Ikaw babae nga dato wad yung kakabalo nga imong gidawat.
balaan nga sulugoon sa Ginoo nga makapahunong sa ulan. Grabe ne. Magampo nga mahunong ang ulan, hunong ang ulan. Maudi ay ni ang iyang gidawat. E niunsa ang Hebrew chapter 13 verse 1 and 2. Hebrew chapter 13 verse 1 and 2, mga igsuon, niunsa man diha. Turo ko ng susihon. Tanawon nato na mga igsuon og niunsa. Ari sa tas verse 2. Do not forget to entertain strangers. For by doing some people have entertained angels without knowing it. Hala si Abraham. Hala si Lot. Ug ang tanan nga mga naa sa Bible nga nag-welcome ug nag-abi-abi sa mga tao, wala sila kabalong hulagoy ra dito sa tao, mga langit nun di ay. Basahon natos Bisaya aron klaro ba? Ayaw kalimot pag-abi-abi sa mga dumudoong diha sa inyong balay. Iba may taga Lourdes. Nahimo lamin dumudoong. Nya karon butante na Miss Lourdes. Mutabang na po may abi-abi og nay mo abot. May pipila nga naghimo ni ana og wala nila hibaloi nga ang mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Tanawa ra gud ni. Oy, Pastor, anghel to sila. Nganong kinanglan magkatawang tao? O sa may ilang ikaon, o wa sila lawas? Nga maghatag, magpagkaon sa Abraham, o si Lot. O sa man po nila pagsulti, o wa sila ibaba. Di magpagkatawo gud sila personalidad. O sa man po nila pagpaminaw, o wa sila dunggan. Now, ang giingon diha, chapter 13, verse 2, ayaw gyud pakyasan ni. Ang pag-abi-abi, ang pagdawat, ang pag-welcome o paghatag sa imong pinaka-the best. Nabuhat pa nato, ne? Nabuhat pa ba? Nabuhat ba nato? Wala pa ta kaabot aning nga punto. Wa pa gyud ta kaabot aning nga punto, mga igso. And that is why ang masabtan, ang gusto ni Lord nga makasabot, every time maminaw ta sa wali, especially karon, ayaw naghulata ang lima pa katuig nga walihan pa ka. Karon na dayon, ang imong nadungog i-apply. Amen? So magsigo guna-una sa kawaladon, magsigo guna-una sa problema, magsigo guna-una sa mga kabugaton, be mangita na po kog kinsay maalagaran ako, be. Muadto niya ko sa inyo ha, tanawa. Adto ko sa inyo. Ngano man? Mao man isugo ni Lord. Mao man isugo sa Ginoo. Nga kaniadto alagaran ka pero maabot ang panahon ikaw na pud unya ang mag-alagad, mga igsoon. Kaniadto tudluan ka, walihan, disipulon, pag matured na nimo mo nang musukol na ka, mo na punay time ilhanan na nga nalambo ka, mao na nga need na pud nga ikaw na pud maoy mo disciple, magpalambo, magpatubo. Hello? Aminaw ta, mga igsoon? Now, hapit na ko mahuman sa introduction. Kamo ba mag-uol gid mo dayon? Balik na tas Matthew chapter 10. Niun sa tong Matthew chapter 10, 40 to 42. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Now, diha to'y practice dire sa padong wedding, no? Padong kasal na. Nagpractice sila dire. Nya pagingon nanay nang andar motor, nya mamauli na, asa man to sila? Mauli na, pastor. Gunitan jud nako ang uban di gyud magpagunit. Ayaw na, pastor. Ayaw sa unya na mulakaw. Kay gabi ina kaayo unya napabay kusinang abre o gabi ina kaayo. Nya plus bayad po ng mga kusina nga abre. Di ba? Amen? So, ayaw sa muglakaw. Pagpalit dito guan na linuto na daan naron dito. Ngano ganing kinahanglan nato na nga himuon?
Mubuhat man ganita ana sa mga tawong wala des Ginoo, samot ang mga alagad di nas Ginoo, mga anak sa Ginoo, mga balaan naman na sila, mga kaigsuunan, mga kauban pag yun nato. Verse 41, ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta makadawat sa usa ka ganti alang sa usa ka propeta. Siyempre, daotang tao imong dawaton, dautan po imong madawat nga ganti. Mga alagad man is Ginoo. Mga Kristoano naman mga igsoon naman nimo at timanaw gayo. And then ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong makadawat usab sa ganti alang sa tawo nga matarong. Verse 42, og hinumdumi kini kadtong nagpainom bisan na lang og bugnang tubig, a cup of cold water. Niunsa siya diha sa kwan? A cup of cold water to the one of these little ones because he is my disciple. Ako siyang sulugon, ako siyang anak. I tell you the truth. He will certainly not lose his reward. Na ay word nga certainly, dili gayod. Certain, gayod, firm kayo. Nga di gyud mapakyas. Nga naagyod siya gante. Kaya nga, pag hisgot na ganig pagpangalagad, ayog limit-limit. Mga young people, wa pa mo yung mga sabod, wa pa man mo nga hokte, isagad ninyo yung pagpangalagad. Ihunat na na. Kano saan ninyo na ihunat? Inigtulo na la inyong ipon? Ihunat na. Undangan na mga drama-drama na tos kinabuhi, kay di mahurot ng drama na to. Amen? Kami mga leaders, magdrama, mga ginikanan, magdrama, mga anak, mga drama, mga artista na tatanan. Nawa tayo sweldo diha. Bisag a cup of cold water ra daw ang gihatag. Imagine na to, ang dato sa sunam, gimuan yagbalay. Uy, wa ko nagpagdungog-dungog ba nga buhatan ko ni magbalay. Ako rang giwami diri no. Nan ako'y balay. Mung ni uli ko kay naghimo kog balay. Dire po na mako'y balay. Inyo po mga balay, o musagot mo, pwede rin po kung matulog dito man. Cold water ang ingon, pero siya extraordinary ang iyang pag-welcome. Gigamaan, ginyag balay. Sir, guest room. Every time mo agi ka, welcome. Unsay na adiri, sir? Imo. Oh, dalaan ning yawi. Wa mi yawi ani kay imo harag gina, sir. Hala, no? And then giingnan siya, usa may atong mabalos. Siya, oh no. Okay na ko, hamugaway ra ko. Wa ko'y problema. And then nag-isip jud sila unsa may atong mahimo ningos gihasi, sir. Tigulang naman na sila, pero wa jud sila anak niya. Iyang asawa, iyang bana, sir, nangaluag na ng busing, kango na. Kuan na ng putres, ana iyang. Tigulang na. Hapit na mamatay na iyang bana. Sama ba? Tawag, balik. Ma'am, salamat sa iyong pagdawat nako. Matthew 10:42, bisag, usa ka basong bugnaw ng tubig. Bless na. Pero gigamaan yung kunin mong balay. Gipakaon, way bayad. Mas komportable pa ko kaysa nimo. Kini akong balay, brand new. Imo 10 years ago na. Brand new. Timan ini, August 4, 2024. Ako kang gisultian. August 4, 2025, magkugos kag batang laki. Ayaw ba ko kumidyahe ba? Ayaw ba ko palauma ba? Tigulang nakuha na ko kirigla, oh. But bisan pag mo yung kang imposible na, dili na lagi sa Lord, walay imposible. Why? Nituo manggani ka atong tao ray gasulting na butterfly mula bang panguros kay ang kuros ka sa liquids dautan. Walay nangutana ana no? Ngano man kinahanglang manguros is a sign of Christianity? No. Gitudlo sa simbahan kung manguros ka, magpalayas og dautan. Nya nga naman lagi na simbahan manguros man kay mo palayason dautan na simbahan? Disunda kayo no? Ambot lang. Basta di gyud ka mabasag Biblia, natudloan gyud ka og itudlo ra bod sa panghuna-huna sa tawo. So, kining pag-alagad mga igsoon, ayaw ginagsigig huna-huna raman tag. Sige, ita huna-huna alkansi manggod ko unsa man ako ikuan nga wala man gyud. Sa amoa nabatasan ba? Nabatasan is amoa.
Hopefully na naminaw aning taga-amua. Napatasan dito nga kung dunay ka ng bisag igsuon ba or paryente nga nasa ospital, dili mo bisita. Nye mga tuon, hospital, bes ko, siya man po na nato, nga mo po tayo kwarta. Unsaon ko na nato, nga po kwarta, di palangawan. Amen? Kabalo ka, naguna-unag yung kag makaalagad ka na ipaagi. Na ipaagi. Kabalo ba ka imong presensya, importante kayo? Samot ang musulti ka, grabe kayo ng imong balatian, Brad. Pero mas grabe ang Ginoo. Tanawa ni usaning adlaw magmalipayon ka kay kana nga balatian bugtuo na ni Lord. Ang akong mother-in-law ang iyang pagkaon until now muagi sa iyang ilong. But nakita gyud bisag ka hala mga pastor na sila manong naingana man na siguro na sila yung mga sala gitaguan kay mo nang gingana lag Ginoo. Kita akos kaayos Ginoo. Why? Kining akong angkol og ante, si Uncle Ami og si Auntie Flora, dunay duha ka anak nga babae og lalaki, Ate Sheila og Kuya Cesar, Kuya Ray. Grabe gyud kayo. Layo man ang amuang puhaga adito sa bukid sa mga sabais nga adto unta magstay si mama og si papa. And then dili sad pwede ngadto sa ilang paryente nga naara pod sa tanhay kay naapoy bata ditong gamay unya daghan pod sila dito. And wala lang ko nakabalo nga giunsa pag-prepare ni Lord ang una-una og kasing-kasing sa akong uncle og antig mga anak niya. Nga sa diha nga ni ingon nga pwede bag adiha ra sa si mama kay mao lagi ing aning sitwasyon. Gidawat nilang mas labaw pas pagdawat sa tinuod nga igsuon. Gigamaan nila dito, gimumungan ko lagi kwarto-kwarto nila. So ang una nilang gidawat ang Ginoo nga naman nahimo man ng church. Ilang balay na himong church, ikaduha na himong hospital, kay naanas mama dito karon, pasyente. Na? And then, gahilak ko before ko nigikan, salamat ko nga, grabe Jud, salamat sa inyong pagdawat yudaan eh. Kay Matthew 25, ang inyong gibuhat sa tao, gibuhat ninyo sa Diyos. Ingon ang Matthew 25, hubo ako, wa ko nyo bistihi. Gitugnaw ako, wa ko ninyo bistihi. Gigutom ako, wa ko nyo pakana. Napriso ko, wa ko ninyo duawa. Nagmasakiton ko, wala ko ninyo gidasig. Di ba? Matthew 25. And then ingon mga tinuan, Lord, kano sa man na namo? Kano sa man ka na hospital? Kano sa man ka nagsakit? Kano sa man ka na priso? Kano sa man ka nagdaot? And then ingon si Lord, ang inyong gibuhat sa inyong isig katawo. Inyong gibuhat diri nako. And that is why ganina, kagabi before ko natulog. Because di na ko ganahang matulog, ganahan lang ko magsigbasa, pero kinang lang matulog. Before ko natulog, nag-ampo ko, Lord, ayaw gyud din taon pagpakya sa pagpanalangin ang akong angkol. Kay kaniadto sa bungiro ni siya, kaniadto kay numero sa swertres kanunay, karon Bible na gyud nang iyang giatubang. Ang akong angkol kaniadto masuko nagnay magwali-wali pero karon grabe kayo nga bisag dasig kayo. Nya wala ra gyud nako na imagine. And then last nga gisulti ni Auntie Flora ningong pamilya ra man ta. Pamilya ra man ta. So nakaingon gyud ko grabe gyud kaayo na sila. Nga nagdawat, nag-abi-abi. Nakuha na to. And dili sa pagpasigarbo mga igsoon, ako sa ning nakitaan sa luon. Usa ka nindot nga butang nga ilang nahuptan usab kanang pagdawat og pag-abi-abi. Sabi ka, masakiton, dali kay ampuan. Ani pa kapuyo? Kapuyo! Grabe kayo nga pag-abi-abi mga igsoon. So, tanawar gani. He will certainly not lose his reward. And everyone nagpray og blessing. Nag-expect og ganti. Pero adto tas pag-welcome og pag-serving. Kaya, lisod man pastor kay saan ta man. Daghang tag-excuse. So mao nang lisod gyud kaayo mga igsoon. Si John and Santiago, ilang giingnan lang mama at tuabas Jesus maaron inig maghari na siya, iya ming palingkuron sa iyang tuo ug sa iyang wala. Di ba? And then sila mismo ni adto pod, Lord, nighari na niya nimo sa Israel, himo akong spokesperson og kining akong usang higsoon.
Tapad minimo, aron imong pagkahari mo sidlak-sidlak ka, maaso-asuhan por migamay. Sila na, mama og ang mga anak, ilan ang gisabot nga atong hangyoon kay maunhan pa lang tang Pedro ani, kinilabas Pedro. Ba't kabalo mag-unsay gisulti sa atong Ginoo mga igsoon? Atong atuon Mark chapter 10. Ang mga tinun-an pagkadungog, lagot sad sila. Mark chapter 10. So hapit na maglalis-lalis, nag-indigay, nagkabikil sila sa kasing-kasing tungod sa hangyo aning duha mga igsuon. Chapter 10 sa Mark 42 abot sa 45. So kay nagkabikil man sila tungod atong gipangayo ni John og ni Juan ani Santiago. Verse 42, tungod niini gipaduol ni Jesus silang tanan og giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. 43 apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglang mag-alagad siya sa tanan. Unsa daw? Kinahanglan pabatag butangan tag posisyon sa church aron ta makapangalagad? Nakay motor. Lingkod ka, uy, madilaing sakyanan, full tank man akong motor. Di mo tuyok sa kusintro be, kay basig na dito si Inong Yole. Basig na dito si Inse. Hulaton panatog ingnon ta. Hulaton panatog tagaan tag ministry, i-ordain pa diri sa tubangan, ilihan pa, mao ni ang driver of the year. Hulaton panato ngayon ana usa ta mo alagad. Or masubo ta nga dili ta alagaran ang ayan unta nga mag-alagad na ta. Remember this. Dili sa tanang panahon alagaran ta kay mabot ang panahon kitay mag-alagad. And ayaw kag-expect nga kanang taong mag-alagad nimo padayon ra gyud ang mag-alagad nimo. Why? Because daghan pang nanginahanglang alagaran. Kaya ang gibuhat sa ato buhaton nato sa uban. Kay giserve ta, serve po ta. Mao na ang mahimo mga igsoon. Unsay rason? Verse 45. Kay bisan ang anak sa tao, even the Son of Man, wala man mianhi aron alagaran kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Tanawa ra gyud ang iyang pag-welcome. Di man ka angayan. Ikaw ug ako dili ta ngayang i-welcome because grabe ta kaugaw nga i-welcome sa pagkahinlo, sa pangamatarong ug sa pagkabalaan. Dili ta ngayang i-welcome tungod sa atong grabe nga garbo ngadto sa pagkamatarong sa Dios, pero gi-welcome ka. Ug wala lang ka kay welcome, gialagaron pagyud ka ug ang matang sa pag-alagad is kamatayon. Namatay gyud siya sa iyang pag-alagad sa imuha igsuon. Sa iyang pag-alagad nato, namatay gyud siya. That is why he said, even the Son of Man did not come to be served, but to serve and give His life as ransom for many. Gihatag yun ang pinaka-the best, mga igsoon. And that is why karon testing Testingin Sulaya og pamalandong og ayo ang imong pagkagarbuso kay Christian ka. Pero bisan sulod sa inyong panimalay, di ka kahimo sa pagpangalagad. Sahay gani, mulihok ratag masingkahan na. Usahay gyud po, di gani usahay. Nay mga panahon nga huwaton pa natong mopiti. Huwaton pa natong mahapakan ta, usa ta mo buhat. Ang pangutana, gihapak ka, nibuhat ka. Pag alagad na, wala ka galagad. Kay gibuhat, ragani na nimo na, kay napiti ka. Because when you do it, anything you do, kung gibuhat nimo na, nga malipayo, naghalagad ka, extraordinary pa. Kanang moingon ang imong papa, anak, timplahe kog kapinak.
Nya pinatimpla kag kape imo pag yung gisangga sa plato or kanang platito, nya pa di apa pagbantay pa kay init para bani. Extra. Ganas lamisa ba? Dali kay mabugnaw to. Pag-alagad nga napugos. Pag-alagad nga napugos. And then mo ani si Lord karon, example lang mo barog dire. Okay, tindog tong naay tinuoray nga pagpangalagad. Wa gyoy makatindog tingali. Ang pangutana hangtod kanus a. Hangtod kanus a. Hangtod kanus a man. Because naa ang tanan. Tagaan kag kusog, tagaan kag tiil, tagaan kag kamot, tagaan kag dunggan, tagaan kag mata, tagaan kag pagpanulti, tagaan kag mga hiyas, tagaan ka tanan. Aron makaalagad. Pero unsa itong gibuhat galingkod gakaon og popcorn ga cellphone hangtod sa imong kamatayon. Mas pilion pa sa tawo ang cellphone kaysa sa pagkaon. That is why atong generation karon perting gutuma ang paagi ra gyud nga mga tawo mobalik og tanom bisan pag sweldoan ang mananumay di na ginaganahan. Ang paagi ra nga ang tawo maganahan sa yuta moagi tag gira. Kay sa panahon sa gira potol tanang export, tanang import, tanang nagsulod. Pagkaon bisan panakot, bisan tuyo tanan potol. Gasolina potol. Magbaktas ka, padong dito sa dao, kay mapalit ka, pagabot mo dito, wa na'y mapalit. Kay unsa pa may mapalit, nga wa na may import. So ana nga time, mulingi ka ang naayuta lang. That's the time, ma-realize nimo nga ang tawo gikan sa yuta, magkaon, og mabuhi, dinhis kalibutan, pinaagi sa nagtubo pod gikan sa yuta. Hangtod nga mubalik siya sa yuta. Sabta na to? Blessing kayo. Kaya pag naamoy blessing ni Lord, nga maapil mo aning mga purpose, mga unsa pa na diha, ayaw naggamitang rason mahimo na kantapulan. Dubling kogi. Magkogi jud ka igsoon. Pastor, lisod na, pariho tantanang galisod. Bisag unsaon pagbalanse, lisod gyud. Gaan lang siya kay naa kay Ginoo sa kinabuhi. Ang ato rag yung mahimo mga igsuon kabalo kag unsa kining pag-alagad. And Luke chapter 10, for the sake sa ato nga time, verse 38. Luke chapter 10, verse 38, samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus og ang iyang tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabli kaniya didto sa iyang balay. Sa lain nga translation ingon nagpadayon og nag-abi-abi. Unsa daw? As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. Giablihan niya para sa Ginoo. Hello? Ingon ko sa akong wife kagabi, bahala ni, basta kay, sidta ni, tanom ta ni. Ingon siya, tanom. Kay naatay ani. Ako siyang giingnan. Nya, ako may nagtanong, siya may mudawat sa ani. Kabalo na mo. Kung naa dyan na blessing, at to dyan na sa kamao. At ako, dili ko magpanghambog nga may magkamao. Kamao ko mo gasto. Kamao kayo ko mo gasto. Pero kung paghuna-huna, kaalam unsaon, paggamit ang resources, wala. Lisod ko ana. Munang ningon ang Bible, husband, love your wife. Wife, submit to your husband, submit to your wife also. Dili tanang panahon nga ang asawa ray magsigig submit.
Kaya na yung mga butang, ngayon na siya, imagine ang palit ko karsonis, palit ko ani, barato ra. Pag mo ingan na siya, di bagay ni mo. Salig ko niya, kasi siya may katanaw na ako. Ako, suot na mo bisag unsa, bisag pang-welding ra gani na. Suot na mo bisag unsa. Ingon ana, mga igsoon. Mauna nga sa previous verse, niingon, submit to one another. So ikaw asawa, ayaw pang-under sa imong bana, ikaw bana, ayaw pang-under sa imong asawa. Kaya ang original nga text, submit to one. Even Jesus Christ ni submit sa church. Giunsa niya pag-submit dito sa church? Nagpakamatay siya, nagalagad para sa church. So ang church mo simba, mo submit, o mo alagad po niya. Amen? Munang ningon, submit to one another. Wala ka nag-submit ni bisan kinsa because nag-submit ra ka sa imong kaugalingon. Maunay tinuod. Bisan pag ikasuko nimo, maunay tinuod. But the Bible says, submit to one another. So na ako'y dili na ako makaya. For example, paperworks, mag-atubang ko, ingon na mga gadgets. Di ko kamaon ng gadgets. Mungutahan ako sa iya, unsaon ni, siya, na. Manglakaw mi, maghikay og mga papers, kani mga bayi isog, yun na, sila, yun na mo yun. Ako. Huwat na lang ka sakyanan. Huwat na lang ka sa motor. Sige, ikaw, lingkod na lang ka. Kasi mga bayi mo na ilang strength. Gagmay silag muscle, pero dagko silag kasing-kasing. Macho kayo, heart. Kusgan kayo kasing-kasing. Hello? Ang himuon lang nimo, submit to one another. It means mag-alagaray ka mo. Welcome siya diya nimo, welcome po ka diya niya. Di kayo mang-welcome kaglain. Nonsense mo. Mang-welcome mo lain. Nya, welcome na, submit. So, kay nag-submit mo sa makaalagad ka mo. Mag-ilagaray. Ayaw po kabalo mo, kung matured na kas pagpangalagad, di nakaingnon. Dili nakaingnon. Nitubo imong initiative. Naligo pa siya dito, na yung mga andamonon, ikaw nalay andam, kay hapit ng oras, manglakaw mo. Di kay siya na lang tanan, siya dito, nagkaligo pa, wa ka pa kapanudlay, ga-arrange pa mga gatas, mga unsa pa ning mga dadonon. Unya to, anak kakapaandar sa motor, ikaw, pagdali na, langayan mo ka, inganaon pag yun nimo. Nani mo ang sala? Ikaw ang sayupan, ikaw ang salaan. Why? Imo naman siyang ipasagdan. Two is better than one. When you submit to one another, when you welcome each other and submit to one another. Kanang naamoy extraordinary nga pag-alagaray, kinagrabihan kayo na mga igsoon. And kabalo ka, ang naa ninyo nagtanaw, maupod sila. Nakaana radyo guhalak ka ang mga bata. Kay mauman po ilang na-observe. Maupod tawoy ilang himuon. Pag nag-I love you ka, magakos ka kanunay, makitaan man kanila, mo kiss ka, sila po magsigig I love you, magsigkiss, magsigig kiss-kiss. Submit to one another. And then magsultianay mo, and then kapaminaway sila, maoriento gayo sila, ingani di ay. Magsigit ag sininggitay, hanap po sila, magsininggitay po. Hello? So, importante kayo ni nga makatunan nato ni. Why? Because sayang kayo ang taas na kayong kapanahunan nga we keep on hearing the word of the Lord, pero ang atong kinabuhi, walay pagkabago-bago na lang. And matest. Lisuda man nga akong pagsulti, no? Bisayaon. Masuwayan ang imong tinod nga pagka-maalagaron kung nasuko ka ng tawhana. Di juga ganahan mo timplag kape ng tao. Yung liguon ni mo kinini. Diba? Masukod yun tawon ang imong pag-alagad. So katong mga naman mga kwanre, kanang mag-alagad kag pasyente, imo silang alagaron. Kanang mo entertain kag nay mo palit sa imong tindahan, kalma. Uy, buntag, unsa may ato utang na fod. dili. King abi ba, welcome, buntag. Unsa may ato utang ba? No? Di kay nay mo palit sa imong bikire. Bugnaw kayo ang tinapay, ang kapaligya, init kay gulo.
Sa imo, pagdali. Asa ni? Pila? Mura na bag ang tinapay, wala, dagan-daganig, ilaga. Ikalimtan, gorotog sirado ba? Nya nakasulod ang ilaga, dagan-dagan. Paggawa sa ilaga, waman po kabalo mga customer, palit gyapon. So, abi-abi gyapon. Pailo ba? Pailo. Pag-alagaray man ka ni. Di kay magpagahig yung ka nga. Ano na dyan ko? Sobra pas na stroke. Pagahig na dyan ayo. Amen? Oportunidad kaayo mga igsuon ang makaserve. O kana nga pag-alagad, dili yun na ikyasan sa ganti. Inwa ko ilabot kung mamanhaw na ka o batay mag-ispikintangs ka or unsa nga spiritual gifts na ani mo. Ang atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi mo na mo prove sa pagkatinuod natong sumusunod kang Kristo. For so many times mo join mga batanon, apel tag camp, inigyot ka mo, okay, mga batanon gustong magpagamit sa Ginoo forward. And then forward ka, then ampuan ka hila ka, tumba-tumba. Pagbangon, ulis balay, gayapon kay ulo. Ato ka ni nga camp, ato ka nga camp. Pagbalik, maragyapon kay ulo. So, ang problema, unsa? Wala sa camp nga imong gijoinan, wala sa imong gipamina, wala sa tao sa imong palibot. Ang problema, naani mo. Kay lisod kayo ang pag-decide nga magbag-o gyud ko. Lisod kayo na. And kanus aman, hulaton ka ni Lord. Hulaton ka ni Lord. O Jonas, diha ra ka pagpundo kay wa panis Marialyn ka bag-o. Hulaton ka. Nga daghan kayong manginahanglan. So, opportunity nga makapangalagad. Ikaw sad na asad kay opportunity. And this is the kanang ang kaayo sa Ginoo ingon ani. We have the equal opportunity. Equal tatanan. Tanaw ay mata pa, naibaba no. Napo siya dunggan. Napod. Napo yung mata. Pila ka po kayang kamot? Duapod. Duapod yung TL? Makasulti po no? Equal opportunity. Dili lang tanan kugihan. Dili lang tanan kugihan. Dili lang jud tanan kugihan. Kaya nga kaming mga magwalali di mi mosugot nga iing anira ang kina-bless na kaayo. Lami ni i-share. Thank you Lord. Na nadyo kayo sa ka verse. Kugi gyud kag tuon kay di gyud ka kaalagad pag-ayo. You know nga mag-share ka sa pulong sa Ginoo, nag-aalagad jud ka. Muto lami kayo nga kananan tag 2,000 ang kada serve sa platito. Grabe lami ang guro na nga pagkaon pag adto nimo sibuyas ray panakot. Tarungo nato ang atong pagpangalagad mga igsoon. So when we welcome, daghan na kayo sa Bible ang nagsulti kabahin sa biblical nga welcoming or kanang sitaw kana pag-abi-abi, pag-welcome, pag-abli. Daghan kayo sa Bible. And then, sa pag-abi-abi na, adto na sa pag-alagad, gihatag ba nato ang pinaka-the best? Attention di ay sa ako mga kauban diri sa church. Kamo kanaman gyud mo diri. Dili na nato na balik-balikon every time. Nang ay bisita, automatic, gawas ang bangko, gawas ang lamisa, patong, mga termos, gatas, og naibugnaw, butang ibugnaw, o magpili ra. Pag nangompra ko, moingon jud ko, paliti dihak tamison nga biscuit o tabangon nga biscuit kay og naay bisita. Automatic na. Sige rin kasuko si pastor, iniguli na ko, basta guway ininit, masuko jud ko. Because dili pwede nga ingnon ka, usa pa ka mulihok. Usa pa ka mo palit og sin kung gaulan na. Usa pa nimo atupan, balay gaulan na. Prepared ka kanunay. Nga naman, unsay gisulti ni Abraham, ni Lot, ngadto sa mga anghel? Wa sila kabalo nga ang mga anghel to, wa sila kabalo pinadalas Ginoo, wa sila kabalo taga disa to, kinsa to sila, unsay nationality? Unsay ilang gisulti? Nia ang imong alagad, andam sa pag-alagad. Amen? Kahit sa pag-share sa pulong sa Ginoo, kita nga
eager gyud, gustong magpagamit sa Ginoo, di na ingnog ikaw mo'y wali. Oh, ako kaandam, ako ni mo ing naayaw. Always tang prepared. Kay kung ambusyan ta, wala mo sa kayo, og army truck, padong na dito sa gubat, ang niya pag-ambus, oy, padadi mi diri, oh, bala, oh, masinggan. Wala may mga pasil, laliya, kaya nangamatay na may. Nga na pa ka? Always tang prepared. Always andam. Mga hoy, tang ulan na. No? Kung kailan napalong ang tubig, unya tang ulan. No. Kung kano sa napalong ang tubig, mo po ilaba. Grabe yun na, kamao yun kayo. Master. And today, mo pauli ta nga nagbago ka. And excited ko ani, why? Na ako'y gipray ni Lord o kadaghan na ning nahitabo nga after 2 weeks ihatag sa Ginoo. Before niya ihatag, ipakita niya nako sa damgo. And so ako ning giampo ni Lord nga, Lord, kung imo lang yung kabubuton, kay ug di pod submit man minimo. Mao ni mahitabo. And after that gipakita niya sa pananawon, and I will wait for 2 weeks. Magpaabot ko og 2 weeks. And ay sa mga nanglabay nga adlaw, hala, naunsa naman akong panglawas, Lord, naunsa naman ko. And then I changed my kanang akong lifestyle, giusab na ako, naghinulsol ko, nga na. And then no need to worry na. Sakit kayo kung tiyan, sige ko injection kada gabi, sakit ha. And then gabag-o. Sa manang sige kag gamintinance ka o nya, wa po ka gabag-o. Da? Gamintinance kag insulin. O niya, tag 1.5 ang coke pod kada adlaw. Napa mo diha? So, Lord, magbag-o nako, andi na ko mag-worry, ani, focus ko sa imong tawag nako, sa imong gisugo nako, and then padayon ko, Lord, and then, kani ako ning buhaton, one at a time lang, Lord, kay puno na kaayo. And gilinaw ni Lord, gihappy ni Lord, gikalma ang balod, and unsay mahitabo, si Lord ay bahala. Si Lord ay bahala. Kay every time huna-hunaon mo ng problema, mudaghan imong kunot buna. I-let go na. Lord, imuhan na ni. Kung ulan, magpaulan. Kung init, magpainit. Mo itom, mo puti na pod, og kagayon. Kay gayunan. Kalma lang ka. Si Lord ray bahala. Amen? Learn na ka nga, aminaw ka sa Lord. Mag-learn na ka, ng imong kasing-kasing, Lord, tanawa ra kanunay ni. Bantayin ni Lord. Kay kung ako lang, mag-guol gud ni kanunay, bantayin. Amen? And then, unsay gisugo ni Lord nimo maoy buhata. Pwede ra bagyod ka nga nag-serve, nag-welcome, o nag-abi-abi. Sa dili gusto ni Lord nga i-welcome og abi-abihon. Daga nato, dugay na ta na Kristohanon, gina-welcome nato kanunay ang sala, gi-abi-abi, gipangga, gikugos, giduyan, nato ang atong mga garbo, ang atong mga kagulanan, ang atong mga kasakit. And i-blame nato si Lord nga nainganat. Kaya atong gipangga ang salagi, abi-abi, gipadayon. Basic illustration, pag naimo atos yung balay, magdalag stab o tape sa swertres, dali. Unsay resulta ron, bisa Christian na nga. Kung naimo atos inyo, magdalag Bible, bisir. Bako dagan mo kung labunon. Same sa itong kinabuhi. Gina-welcome, gina-entertain nato. Magkamaon na kayo tang mag-overthink. Sigurado, gina sila, gidaot ako nila, grabe ko na sila. Gina-welcome nato na, giabi-abi nato na nga mga thoughts. Pero ang pulong sa Ginoo wala na'y pultahan. Nga able. Matagadlaw, sirado. Ang mga saad sa Diyos, sirado. Wala gina-welcome, wala giabi-abi. Dayong magsigig complain sa kinabuhi. Nga nung nakaguliyang ko, nakaguliyang may mas magkaguliyang pa. Ug maunay pinakaklaro. Hangtod nga magbago ta mga igsoon. Hangtod nga magbago ta. And one nga akong gi-expect inighitabo aning gira kining wa nay internet. Wow! Kinanindutan. Ug wa nay internet, wa na po'y pagkaon, kinanindutan. Why? Ana nga time mahimong kugihan ang tawo magtanom. Wa pa man ta kaagig yung gira.
Pero kitang buhi karon og mahitabo ni nga gera, praise God, makaingon gyud tang, wow, mao gyud di ay ni. Kasi nati gyud di ay ta. Asa man kamo palit og 555 sardines nga wa na may nang nguhag isdas dagat. Kay nay barko mulutaw, boom, tirahon na yun. Awa na. Hello? Seryoso ang imong pagsunod sa Ginoo. Like Martha who opened her house to welcome Jesus. Giserve. Ingani sabta. Dapat abli, kada adlaw gyud ka, abli. Reklamo ko, nga ano man eh. Nga dapat jud ay humnon ako basa mauna. Nya di naman na nako maabot ay mag-spend ko og 5 hours reading, wa na ko'y mabuhat ani. But dito na ako na-realize mo din akong trabaho. Daghan kayo kog nakatunan mga igsoon. And hopefully kita makailatas tinuod gyud nato nga pagkakristohanon kay shameful kaayong dugay na ta na Christian. And naghuna-huna ta nga deep na kaayo ka, maalamon na kaayo. But sa pagkatinuod lang, pagsusi nato sa pulong sa Ginoo, kinalayuan pa di ay kaayo. Nasabtan na to. Nako'y katapusan yung i-share og mag-pray nako kay alauna na. Kabalo ba mo nga kanang alauna og alas 12 gihapon na? Kay gatapad na silang duha ka number 1 og 2. Sukad sa una, bisag alanganin kaayo, gagmay lang kayo mga budget, maabot, panggas, ingana. Di ginanako hot doon kay ako nang i-alkansya. Ako'y ibilin yun. And ang pangutana, sukad sa una hangtod karon na ba ko'y napalit ato? Wala. Asam rito na paingon? Giplano na daan ako na. Gusto kayo kong moalagad, gusto kayo kong mo-serve, pero unsaon man ako. So dili na ko mo ingon sa ako nga wife, tagai ko ani. Kaya nga naman ko'y himamat na ko tong mga auntie, mga uncle, sa ginagmay lang ba? Di, kumusta? Nabay, bugas ato sa inyo. Oh, kamay ra kaayo, pero bugas, kayo rin na bugas. Di na ka maingong pag, saan man nato nga, kami po, galisod po gani. Naara na nimo kung mapangandamon ka. Basta kay ang imong huna-huna sa kanunay, makaalagad yun ka. Makaalagad yun ka. Ano man, prepared ka sa kanunay. So welcome. I-welcome ang pulong sa Ginoo matag adlaw. Abi-abiha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Abi-abiha, kamauna ka Kristohanon nga pag-abi-abi. Naraba po'y mag-abi-abi inig talikod daoton. Nay nga nana. Oy, pastor, pagtalikod daoton. Lisod kayo ingana igsoon. Shall we close our eyes and pray? Heavenly Father, daghan kayong salamat Ginoo. Naniningtak na sa kaudtuhon, kitudluan minimo amahan nga mahibaw-an namo ang among level, ang among pagtubo, ang among pagkakristohanon diha kanimo. And pasaylua kaayo mi Lord sa dako kay namo nga pagkulang. Nagtuo mig lawom na kaayo mi. Pero Lord, pasaylua kami nga imong nakit-an nga ang among pagpangalagad wala pa katidlom, wala pa nakagamot. Tabangi kami karon nga dili welcome ang mga buhat nga makapasubo nimo sa among kinabuhi. Apan welcome ang mga butang nga imong gusto. Maabi-abi, maalagaran sa among mga kinabuhi. Gusto kaayo mi nga sa kanunay ikaw ug ang imong pulong welcome sa among kasing-kasing. Pero ang garbo, ang sala, ang mga kinaiyang wa nimo kahimot, maumay nagpahiluna og nagpuyo. Nagaampo kami nga hinluan minimo. Aron makaalagad kami o Dios diha kanimo. Susama sa imong gipakita diri kanamo. Salamat kaayo o Lord, nagaampo ako o Ginoo, ngay mo kaming panalanginan.
aron mahimo kaming sa kanunay panalangin sa uban. Nagaampo usab ako Ginoo nga mga kabataan sa panimbahon nga level sa ilaha mga bata, sa mga gitudlo sa ilaha magtubo sila nga naay seguridad sa ilang kaalam, pag-alagad o pagigugma kanimo. Mga batan-on namo o Lord, nga sa gihapon ang imong mga pulong mahimo nilang giya sa ilang pagpadayon, sa ilang tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. Kaming mga hamtong magatinguha kanunay nga samtang naa pa mi kusog ginhawag kinabuhi with the equal opportunity we have, Lord. Gamito namo ni sa pag-alagad kanimo o sa among mga minahal, sa among isig katawo, Ginoo. Daghang salamat, Lord, nga kini nga ministry padayon nimo ang imuha nga pagpangalagad nga gibutang sa mga kasing-kasing sa mga katawhan ani nga ministry. And Father God, mabuhi ni ulambo mabungahon. Apan o Lord, sa kanunay nagasubmit kami sa imong kabubuton. Kung unsay imong plano ani nga ministry, diha ra gyud mi sa kanunay maga-submit, magapahiuyon tungod kay ang imuhang plano mas labaw man kaysa sa amo, Ginoo. Panalangin ni O Lord ang mga may problemas, mga panglawas, pinaagi sa tandog sa kaayuhan. Og salamat Ginoo, mga nagnegosyo, maghalin og daghan og mag-uswag. Mga nagtrabaho, mag-uswag ang sweldo og naa kanunay sa kalig-on sa panglawas, ang magpaingon sa eskwelahan, pagdung o pagpauli. Salamat sa kinatibuk-an nimong protection. And thank you kayo Lord sa imong mga pulong nga nagaampo ako nga ang kada kasing-kasing mag-ablig pultahan aron sa matag adlaw maga-welcome sa imong mga pulong pinaagis pagbasa ni ini o Ginoo. Ikaw lamang ang among daygon, pasidunggan og walay lain Amahan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manindog